guys! So today guys, final judgment na rin. Na din yung matunog. Na din yung matunog itong pasaw. Matunog itong pasaw, ready na. Kita guys, ready na po mo lang niya ron. Final judgment na ron guys. Hinaad lang kalayan tapos ginawa na magkagawas na tagaron. Last day na ron sa 14 days na tong quarantine guys, diri sa Katibian. And kagama dahil karang malitong bata ni gawas. Ete, sudan ni. Ah. Ano muna yung ano dong, plate dong. Mane tig hatan og sudan diri guys. Hello everyone. Single ba ni guys? Hoy, vlog boy, may mas. May utang mo, may isudo ng silupin. Ah. Lang dia. Bye. Mane ni si Richard mga pre kayo. Ano? Way ka saban gwapo gyapon. You know? So guys, gihat ban tagsudan. Lechon paksi mga pre koy. Lechon paksi pala. Papay baw test pagale. Test pa ko. I-test pa ko ba? I-test alas 10. Bumula po ka. So guys, sagdila na kung bugas mo kay dili pa matingan ni. Sagdila na. I-test pa ko. I-test pa ko ba? Excited guys, malditong bata guys. So guys, mukha sa ko kadiyot nga basin mo abot na ron ang kwan rapid test ko ba? Taga UH. So guys, kakatadaan para natay kusog. Para baskog. Kita-kitso niya guys, bye-bye. Yun guys, manatag kaon niya. Karon not bas na buta. RBW Transit Records. Not bas na kay istiyo sa bataw niya. Basta makapanahos ba na to. Tundang inagamit itungodan ng bisyo ha. Daghang nabuang ug natigbak pa. Hey, hoy dik ay nagadik-adik ang duga makadaot. So yun guys, manatagtag bra, sumata itong baba. Sumata no? So karon guys, kung mga gamit papananaandam ba? Anong gamit oh? Gubot sa lukot. Decision yung laki no? Gubot dyan. Di man yun ang tanan pero so guys, copyright tayo guys. Pasti lang si patong to guys. Manghinlos ako kadiyot mga prekoy. Itaod na narong taga-DOH para itesta. Hinaot nga Lord please, hinaot negative ko. Pamansan ko gipamati. Lord please para maka-vlog na taon ko Lord. So guys, kita-kits maya guys, nag-test. Hey, so wakas mga barangay, nakabot na ang mga medical doctors na itong test na ito sa atong rapid test. Magmasa na ito barangay. Pila po tag oras na nagawa nila no? Na dugay garon kay kuan na idagang gyud ba. Barangay, magmasa ko barangay. Yan. Kamasa tama barangay. Ito na mga barangay. Naka-PPE. Karon lang ko naka-realize nga gwapo jere ko kung magmas. Good morning Doc. So mana si Sini Zero. Joshua. Shout out sa'yo, Doc. Saya mga pre kaya rapid test ko. Hindi na sakit daw. Maranig pinakag kumigas pero kumigas para kada kaskabaw agad. Kita.
Sige dok. Salamat ka. Thank you. Yeah, perkay. Mata ang rapid test dalir ka. 5 minutes ang result. Lord please, kalayan tam. Terus ako. Yeah, Pak, salamat. So magwatuwat pa tag 5 minutes mga perkay. Nagkurkurog ang kumot ganay, kalba. Kuha sa tag 5 minutes mga perkay. A few moments later. Dok, sa result. Sa result. Ay, salamat ako. Yes, gawa ka mga barangay. Vlog. Shoutout, salamat ako. Kagawa sa ako mga barangay. Salamat, thanks God. Salamat Lord. Salamat kay Lord. Ha? No, gawas ako. Salamat Lord. Kagawa sa ako. Salamat kayo. Idungog ko pag amputan. Yo, mga kau na to barangay. Pakin na ta. Thanks God. Yo, barangay, maghipos sa mga barangay ha. Kasi daw ko na yung YouTube channel daw ko no. Daw ko no kay fans. Dodong TV. Dulong TV. Ha? Dulong TV. Dulong TV. Ano nagkano mo channel? Yes, salamat Dok. Paano Rami? Salamat sir. Subscribe day. Salamat. Sige kap. Bye-bye niya tanan. Salamat kap. Ay, salamat sa mga nagbantay nako dire. Salamat sa mga kikik dire. Daghang yung kikik ug tiyo gabi. Bye-bye. Tanda mas vlog. Ayun, salamat Lord. Makawala rin ko. Pakit ko kampo ka ng negative. Yes! Abot agad ko! Woo! Wow! Kamamingo din ang dapita mga kayo. Hi guys! Oy, hi there! Baby! Oy, si Baby James. Kagawa sa gintaan ko. Yung kaya ugma pa. Laban sa Brad? Laban. Yeah! Oh. Ice cream ni Baby Jane! Ice cream. Wala pa. Ayay gikalimtan. Ay. Dali! Alila ta ice cream niya. Uy, naunsa ng TLC ro? Naligsang ka mo. Si Tiger, Tiger. Ay, patay na. Ganon. Gato! Ikato? Oh, dilubong na nandito. Gato! Luoya. Imo rin gilubong be? Lubong na mo eh. Oy, gamat tag video ron. Woo! Oh, makamingaw diri mga dapita pa pre kayo. Yay, makagamat na jatan mag video nga pre kayo. The long wait is over. Makagamat na tag malitong bata. Season 2 na ta mga pre kayo. Magpalit big unya para maiba naman Pawigon tani sa Richard, gamon tani ng babae. Lah, naman day, limoko ni Rio? Hawa na yan. Limoko naman pre kayo. Wow. Limoko no? Imo ane? Ang ganiwang man imong langgam. Dapat pa kapayas mo pa ka na agusa kay hatang nung giti mo. Kapanday nung ano. Uy. Bagugulungan. Yay. Gaman ta na video no? Gaman ta na video, be. Ha? Gaman ta video nya. Kaya para kay si Dodong Richard. Guys. Subscribe mo sa mga para kay malitang bata. I-change na akong name guys. I-change. Richard Dalag na.
Richard Dalag ako tayo chinson niya mga barkay. Richard na nagtae. Kani nga vlog mga barkay karon na ni-upload para natay Ito na siya sa gigan lang ang ganyan. palito bata. Sa tabeng, ano ka ba? Richard. B. James. Ito Richard. Mas taas pa sila kung bugma niya. 虜になってしまえば Sabi B. James. Ulitaw na kay nga bantag napabadlong ya ba na? Kami maglawan eh. Taasa magagbuo ko mga bata pe. 君の虜になってしまえばきっ Barya, gayilo ngipon ni Odri ka munot pa sa. Awak juga nunut bro. Jawa. Gimana na? Di po doy. Kumusta na katong saging ato? Patay na. Gapon saha, gapon. Ay klaro sa hada gyapon. Maligo na si Richard lang, yung mag-video ano niya. Wa ka naligo? Mapoy pa kung mana og labak, paway. Ligo kita ko tara dili laba. Nang sa bata, pila ka kadlaw ligo? Tulo. Ito kayo maligo ta. Grabe tulo nonsen ang taon ko. Si kuya dyan, kahapon pa nakaligo niya. Usa ng buwan. Wa pa kumsan, di dyan kaligo. Bugay di ay. Di oy. Agay ka pareha din ang duha di ay. Ligo mo. Ay guys, Alete, kay ebidensya de. Wala mo kabot sa buwan god. subscribe mo kay Kintay TV guys. Kaya mo guys. Kintay TV. Okay guys. Kanay Richard Dalag. Malditong bata paron guys. Yun niya, Richard Dalag. Teacher dalag na. Na problema kasi mang now. Nako isabon na ikako mo, recommend mo. Tide. Gulat kayo no. Makapawas bugas nga dagko, makapatubos gagmay. Hi guys, welcome to the TV guys. Gawya puya na lang ka, nya digapon ka maligo dai. Tatay uyang tang. Angay nagdagan di ka mo maligo. Ang meron man di man uyab, di ba guys? Sige na big man Jasmine dire. Sa may vitamins mo ya. Ha? Vitamins mo. Vitamin D. Sama. Ay vitamin L. Sama. Lo. Taasa juga yoy. So, hi guys. Naabot na din si Kuya guys, oh. Ha guys. Si Kentoy TV. Nanay tigbok-bok ni Richard. Buk-buka kay mudagan ko. Ay, So- so, ito may sa mga bisita mga ito sa balay sa mansion na mo ba? Kumusta na ko to mansion na mo? Oh guys. Anong topic guys kay unsay hitsura sa among mansion guys nga way bongbong. Ay, bongbong balay ato. Way atop day guys. Diyan mo pare kay kana mo bisitahan ba kay mura mag pwede na to pangakaan na to. May pambalay gibisita pero ako wa gyud. Naluya sa sabi. Unsa naman na guys? Balay ba na siya guys? Kana guys oh. Tanaw pare kayo kung saging ha pila ni kabulan. Atuig na ni no. Oh, tuig na ni. Tanaw pare kayo saha gyapon. Saha nga manay kuan guys kanang tanom nga dunot. Dunot nga tanom. Oh guys, balay pa ba ni guys? Murag balay na nigungo guys ba? Uy. Matay guys. Murag nadyo koy masamang duda ni guys kay hanahapi. Pare kayo kasi ganahan na no. Barter sa inyong uyo. Barter ko no guys. Ay guys. Ako guys di ko mo sugot kayo ga. Sagbot-sagbot malanis inyo guys. Oy, naunsa ni sanina ni imo no ni bili ng sanina dire. Ha guys. Sanina Richard mga pare kayo. Dapat guys short guys ha. Guys hay mo kuno yan na natumpag dira ba. Pare kayo nanami dire sa among mansion. Kaya dia nami da kumplano dire gaman ta nag swimming pool ya nya kani patumba ta kay. Basta yung makatumba sa swimming pool ba sayang lang ba. Swimming pool nya another yung mga kuan kana cottage ha. Nya na video ka dire. Kilas. Grabe taasag pangandoy abo asan niya janit guys. Dire ta Richard nang atog nang kamay gani wala tagap. Luis nang ka wala bunga. Go, daghan nga hasod ba. Dira mo buko magpasigyan dun. Luis ang tangkal. Pwede sila ta magkamana. Ako ang tangkal naguba na lang wag pa naman. So guys, mo din yung aripiron guys. Tiho nga napagyapon mo suportan na mo guys. Oh guys, mao ni mo referon nga balay mao ni nga CR. So pa na refer mao sa ning naong nga anami mag CR. So sa gusto mo join sa among channel guys, abutan ako sa link ang link para maka-join mo sa among channel. So membership ba? Luyo sa mong kuno.
Ang ginoo ko na makatitanos naman yung baya ay. Luya, kung kaya gipa. Nangahay pa ko dano sa gibiyaan niya karon. Uga pa na halin ka ya. Nabuhi. So guys, mao rin ni guys. Diri ko nagdungag nga way sabaw guys. Oh, diha to sa Richard dong ako saging nga way kayo. Way sabaw-sabaw. May sabaw ya. Way takob. Dito maghugas si Richard oh. Nga gipakuratan ko guys. Kanang kuan. So guys, taas kay nga panahon nga wala na nag-uban guys. Oh. Kay kanis kuya guys, laagad kayo. Kuana jud guys. Mao nay. So mga pare kay, hinaot sa mong pagbalik na agya pa mo na. Naagyapon mo nagsuporta na mo guys. Hope. Yo, subscribe sa iyo mga pare guys, kay. laban. Subscribe kay sa pangano mo bago. Malditong bata guys akong channel pero akong husband og Richard Dalag akong channel guys. Oh, ibutang lang na sa description or di sa comment. Oh guys. Oh, kay Kintoy TV mga pare kay. Kintoy TV, guys, guys. subscribe and follow sa page din. Oh guys, ato is spelling guys ha. KHEN TOY Kuy Uyab. Oh. Oh, basta Kintoy TV. TV di TV. TV Radio. So guys, karabi guys. Karagag tain ka Jesuari guys. No, naman ni iting nga may kwan diri. Tabi. Dere to matog si Richard diri kasi. Mo ni yang kwarto yam angan kay ba magya po yung kono. Hindi mo gulo yo. Mabot Mabot ginsa na. Kaya wala na mo kinsa. Ligas ito yung. Mo ni kwarto na mo pare kayo. Nay has diri guys. Sabi si Tuwag po manghipos chard. Daga na may tubo. Ring ka na. Lalo kita ni tingog kay. Ha? Kuting. Bawa na guys, ugo na may ani guys. Oh, pare kay anhel ang goro tapos ang vlog mo pare kay. Igora mi tanda dire. Oh. Pa-signal sa mi sa lungsod kay signal lagi dire. Okay guys. Maorta guys, dibisita namin. Tawag kayo ba sa akong name guys? Ako si Richard Dalag, nag-sarang buang sa Bohol. Oh, nagsarang paluwag lang. Joke lang mga pare kay. Nada may kanta mga pare kay sa Dodong TV. Kanta Brad. Abangin niyo na guys. Kanta Brad. Sige. Ha? Sige, tagasan. Ikaw lang kay pati kong tingog. Hilasan! Sige. Sigilang mga tawa. Tang tanan atong ipadayon ang ato ang nasugdan. Silang duha si Richard ug si Dudong Janjan. Magatag ug kalipay nga di na Tumalimtan. Oh, abangin niyo na guys. Abangin niyo. Happy na naman mag-compose Uros. Uros na yan, uros. Sa katapusan ako i-play ning kanta. So paminawan ninyo mga pare ko. So yun, good morning guys. Before tayo padaan sa atong Dodong TV song, nalo kay gamay ipahiganin niyo guys. Narito pag-giveaway nga load. Ang nag-sponsor na si Sir Factor Dot. Palagi subscribe sa pare ko. Ini Nako lang po ibutang sa description na yung link. Palagi lang click mga pare ko niya. Palagi subscribe kasi ang sponsor ning atong pag-giveaway. Kada video guys, na makadaog duha ka buok, tag 100 nga load niya. Pamaagi na ato nakukuhaan sa mga ni-share sa video. Akari nga video ang pizza ni share ni ato ko mapili i-raffle na ho para fair ba. Dili unfair sa uban. So, mato pare koy. Mano na ang kanta na mo, Dodong TV song palago pa paplinaw kung ganan pa mo. Pero dili pa ni final ha. Kanta ni kanang daghan pagkuwang ba. Kay kuwang nga beat niya napahirap. Kumpusan pa na mo grab. Kaya pare koy palag pa paminaw. Kung ikaw adunay problema, ayaw kahadlok nga ikatawa. Pagdagon na mo inyong tala ay inyong karuol himuntang kalipay. Sige lang mga tawa tang tanan atong ipadayon ng ato ang nasugdan. Silang duha si Richard ug si Dudong Janjan, maghatag og kalipay nga di na tumalimtan. Ang kaguol atong magdangon, ang nasugdan nato lang ipadayon. Silang duha dili na to kalimtan, mga tawad ang balag inyong hilasan. Sige lang mga tawad ang tanan
atong gipadayon ng ato ang nasugdan. Silang duha si Richard ug si Dudong Janjan, magkatag ug kalipay nga di na tumalindan.